Ang mga safety, mga higala, mga kaigsunan, dili sila mutuo, musabot, dihas Biblia, ug di nila dawaton ang pinulungang let the Bible interpret itself. Dili nila dawaton ang pinulungan nga let God interpret His Word. Dili nila dawaton. Nga naman, they are not believer of God's truth of the Bible. They always believe that the Bible is not completed as a source of truth. They believe there are many books like Magisterium, Tradition, Encyclopedia, Google to guide their faith, to guide the truth. That's why the understanding of this is far away from the truth because they did not believe the Bible can interpret itself. Kining maong mga tawhana, grabe bisag unsa na lang ang ilahang hunahunaon o maabot sa ilang pangunahuna para aron ingnon nga nakasabot sila sa balaang kasulatan. Ang kini nga tong higala nga member sa Seventh-day Adventist o defensor sa Seventh-day Adventist, ilang ipamugos nga ang Biblia ang makasabot lamang sa iyang kaugalingon? Dili pwede oy. Nga naman kung maingon tang ang Biblia lamang ang makasabot sa iyang kaugalingon, useless ang gingon ni Ginoong Jesucristo nga panlakaw kamo. Tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Mahimong useless ang mga magtutudlo kung ang Biblia lamang ang makasabot sa iyang kaugalingon. Igo na lang ta magbasa og maahon. Nunid na ng mga pastoy, nunid na lang tawag ang inyong pundok kay kung magbasa ta makasabot ra makagihapon na ita. Kung walay gitawag og magtutudlo. So, usa na kada kong backup nga moingon ta nga ang Biblia ang nakasabot lang sa iyong kaugalingon. No, basta gani libro na agyon ni responsableng teacher. Dili mo gawas ang libro kung walay teacher nga magtutudlo or mo interpret ni anang maong gitawag og libro. Unya dili bakako na nga to ang Ginoong Jesucristo. Na number 1, nagtukod siya iyang kaugalingong simbahan. Unya one of the purposes sa iyang simbahan nga iyang gitukod mao ang pagtudlo sa mga tawo. Tudluan ang mga tawo. Naa siya responsableng gisugo nga tudluan ang mga tawo. O sa man ang tawag anang itudlo sa mga tao, katong gitudlo ni Ginoong Jesucristo. Wala man siya masulti nga, tudloin sila sa tanan kung gisugo ninyo nya, Biblia lang inyong basihan. Wala, oy. Never na mabasa sa gitawag og balaang kasulatan, kana nga gitawag og butang. So buti pasabot kung maingon tag i-interpret or maka-interpret ang Biblia sa iyang kaugalingon, usa ka na kada kong bakak. Usa ka na kada kong palso, kumbaga, in terms of faith. Nga naman kay mamahimong walay pulos ang gisulti ni Kristo nga tudloi sila. Number 3, kanang giingon ni San Pablo ba nga unsaon man pagwali kung walay pinadala. Madawat ang pagtuo pinaagi sa pagtudlo, pinaagi sa pagwali, dili aron pinaagi sa pagbasa. Kanang pagbasa one of the tools ra na nga makasabot ta, masayod ta sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa mga magtutudlo. Kay dili ba Biblia ang gisugo nga magtudlo. O gusto lang yun ninyo ipalusot no, kay para ingnon nga sinugo mo sa Ginoo. Kay kanang inyo ang mga magtutudlo, o may connection kang Kristo. Ang connection ana dito raman sa mga Amerikano ni abtong 1863. Mo na nga likayan ninyo ang tawag ining legit nga succession nga nahitabo from the 1st century AD until now. O man yung purpose din na nga inyong i-deny ang tawag ining i-deny ninyo ang teacher, i-deny ninyo ang simbahan nga magtutudlo. Mo man yung purpose kay para i-connect ninyo inyong kaugalingon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Again, dili makasabot o kung sakman pa ba dili maka-interpret ang Biblia sa iyang kaugalingon. Gawas nga naay mo interpret niini nga gitagaan sa balaang espiritu nga mo ay mo interpret o mutudlo concerning sa sugo sa Ginoo. So kana di ta magkuan. And lastly, ingon pa niya nga nila nga tawag ini nga ang Ginoo daw makasabot daw sa what bitaw na ang simbahan, di ba? O Biblia na ganin mismo nag-ingon. Ephesians chapter 3 verse 10. Unsa may giingon ni San Pablo, kay pinaagi sa iglesia, pinaagi sa simbahan, igatudlo ang kaalam sa Dios diha sa nagkalain-laing paagi. O mag-ingon nga pinaagi sa Biblia. Yabag. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II.TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe,
subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sando II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.